Mayong puntos na tanan. Good afternoon, everybody! So karon guys, naday ni sabay na to ron nga senior citizen. Paingon ang butag pagadian, so ipasabay na lang ko na to paingon og mulabi. Oh my God! Wow! Wala namin nagdagang pangutana guys, kaya dili man may mga investigator guys. Mga maayong tao raman. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Pero nangyayarang ingon sa mga guys, nag-deliver daw siya suka gikan sa Duminga guys. Indol siya na mo guys. Indol siya dito na mo, nanghangyo siya guys.